Mga gahi, juday mo mamayad ha. Dili na rin madalag ayaw. Ikaw, siga-sigaan, kining mata. Tay! Tay! Si tatay! Tara, tugok down! Induta dyan sa akong apartment nga bamboo house oy. Duda ko murag naganahan ang nagpuyo diri ba kay nagdugay man jud sila. Timing food kini uli ko kay tingsingil rong adlaw. Ayay, murag mingaw man. Ayo. Ayo. Yati di man mutingog ni mga tawhana ni. Ayay, sarap buhay ba, patulog-tulog lang. Hoy! Kinsa man na nagsaba na? Ningugmug kay ba? Natulog ko! Oy, boss. Basig nakalimot mo, deadline na sinyong gipuyan karon. Nagbayad naman mi! Nagbayad sa inyong mata nga karon pa may tanaabot. Kapila na ka ba nigil yay? Isa sa isa ka bulan. Nagbayad naman mi! Ito kag ana! Ah, grabiha ka mga isog oh, mapay paninglan, mapay mga suko. Hoy! Nagbayad naman mi! Bayad yapon, wa jud taon ko nadawat bisag piso. Ay tuwa na pre! Naningil lang to sa adlaw! Kita dyan ko pagbayad na! Kapila na ka ba nigil yay? Ikaw ba? Naglagod na ko si mga ba? Saman, mubayad mo o dili? Dili, nga naman day, palag ka? Mga gahi jud ay mo mamayad ah, karon lang mo. Mga gahi jud ay mo mamayad ah. Dili na rin madalag ayaw. Ikaw, siga-sigaan, kining mata. Asa na si tatay? Tay! Tay! Si tatay! Kalas go! Nasakpan ko na! Wak ay klaro tay! Tara, tugok down!